Report. Gipang nantawan ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga moabot na sa bilyones ang magasto sa syudad karong adto na maglabayan og basura sa lungsod sa Aluginsan. Matud ni Archival nga ang syudad adunay 500 milyones pesos nga budget para sa paglabay og basura. Apan ang maong budget nakatagana lang nga adto sa Binalio Landfill maglabayan og basura ang syudad. Ug karon nga adto na sa Aluginsan, madoble na ang gasto niini. Dugangan pa nga posibleng mosaka ang presyo sa gasolina tungod sa nahitabong tensyon karon sa Middle East. Nakita ni Archival nga moabot na sa 1.2 ngadto sa 2 bilyones pesos ang magasto karong tuiga. Ang kanang budget nato nga 500 million dili na enough. And possibility ana mga tao certain additional funds para ma-add nato. But however, nag-meeting man to ang council nga ilang gitan-aw nga if there is a possibility nga ang atong garbage atong mabutang sa the same area which is the Binalio, kung makuha nila ang permit na sakto, then we would be expecting gamay ra ang pangayoon nato nga additional. Matag adlaw ang syudad sa Sugbo gitugutang makalabay og 1,000 ka tonelada nga basura ngadto sa lungsod sa Aluginsan. Ang 500 ka tonelada nga ilabay mao ang makolekta nga basura matag adlaw, samtang ang 500 ka tonelada kuhaon sa napondo nga basura sa South Road Properties. Nibutyag ang mayor sa Sugbo nga sa di pa mahuman ang buwan sa Marso makuha na ang tanan basura sa SRP. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo, di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the Alkaline Vitamin C, maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. XFM Report.